Hello? Kinsa ni? Ay, Jujima? Dahil ikaw ni? Nadoy, miss na kita ka. Ano ka galang sa bato? Kadang hindi na mga istoryo. Pero napod ka days, gilabay na wala ko itawag-tawag sa ako. Miss, tingin kita ka dahil. Sorry ba yan? Nag-uulgi ko kay. Wala ka ba nung ila naman lang ka magmahay. Dili magbali-bali pila ka adlaw. Sorry good ka ayo. Miss, kita ka sige ka pa ka para doon sa ako. Oh. Miss, kita ka. Saan? Ay, okay lang. Uy, sila, katong Valentine's ba? Di. Ano ba, yes? Ano mang good? Kanang, kuha, nagkang kuwi nakapartner. Ay, pagsabay sa akong bana. Kaya basin, makabunga ka nito ba? Makabalot to sinain na ang biga-biga ko din. Di ka na sa'yo. Kung anong good ka nang, nag-ano sa ako, nanagad na mag-date daw. Kami daw mag-Paris. Wala ba't ko? Parang good. Oh, nag-date sa Balimosog. Sa? Kabala ka makasakong mga anak na may ugangan diri. Siguro ay bili na mag-ano sa mag-grocery. Ana ra. Na basta ba yun, nag-date kami ba yun? Na kaila ka sa atong silingan ba si kuan, si kisa ba nga dito? Katong ilang atbang bitaw ilang ano? Ila likod ila juik. Dito nang kamali katong gabok bitaw na ingkuranan na atong ingkuran sa una napakadire. Bayot naguba na karon tungod sa ilang pagsira. Naguba gid bayot. Wala ka di mao, wala tay maistambayan dito kumuli ka dire. Dito ba yung atong istambayan ba sa muli ka kay ano hangin dito di ba no? Na karon naguba na mga animal, mga hinatay. Oh, nakuan. Ay ba sabay ba sa bana? Kuan man, i-invite ko niya, giuban ko niya sa Balingasan, nag-date mi dito. Oh, nagpalit ni kuan. Kada kuan lang gud. Tapos nanagat siya sa ako na mag-ano daw. Kuan, kuan. Wait lang. Katong ano ba mag-ano mag-jerjer. Oh, nawa ko siya giunon dayo kay. Ang sabot na bugod namo kay mag-date kami walay ano hay. Na ako nagspesay na bawal ko dana kay kinanabay ko ba na tas nanapod ko ano unong ka ano. Na lain pud kay na bisag kun saray. Bisag kun saray notch makasol sa atong binahian. Gikod-kod ko ni Ox ang lagi gikod ko ni Ox ang Lakshmi ni Ox. Pero never din ako gipagamit sa iya. Dis uy hayba kani ka Air Force akong junanas sang tas ka ipagamit na ako sa never. Ako banner makatiladan Ne, tako na pod paglom diya. We, akong banner sa ang nakatila rin sa akong Julietang sang. Oo, akong banner ako. Oo, ha? Mga okay na mag-iong mga kabala ka. Okay na mag kaayo sila dili na ngamusta gyud sa imo kay wala tawag. Ang gigna na. Ako gitawag pero di siya tubag. Kabala naman to sila. O ako na ingon sa iya karon na nanawag ka. O ana na lang. Day. Basta day thank you kasi nanawag ako sa ako. Ano na dito pero may mag-stress-stress dyan kadaghan ba yung mga chikan po dili sa ko ano wala ka kabalo chikan po daw sa imo ana ra dash. O i-update na lang ta ka pero minzay. O sige pag ano sa diya uy ki basin ko lang tawag ka diya sa amo ba. O basta okay na sa ako na nanawag na ka okay na sa ako. Basta tawag yun ang outro. O sige palungat sa pagbuhat sa diya sa mga trabaho. Sige tawag ba niya. Sige bye. O lagi igno na lang sa mga imong ano. Sige bye. Lo, indana din siya. Pagtug na tawag kay nakatulaki naman dito sa Dubai. Dito ko pa sa tayo nakadate sa ano Valentine's pa. Madali wala ko tugti mo na nag-jersey ko itong Valentine's. Kung ako siya na chika. Kinanawag lagi si Jijima.